Jaman maglabay jaman. Kasila sa uwi na pugto. Pakai na siya. Sumber kita. Parewa.
pa. Anak. Ay! Anak. Ayok pangit. Pai. Kita rusak. Iyak Raida. Unibingin niya naluan. Nakinog si Nero. Oh, bisuraryo na. Oy! Ya! Basig mo sa'yo. Ouch! Ay! Kung yan ang nilulungkunan. Lupaing nasaw. Maulita abjana ni bawayan. Ato makamula. Sari batatasi. Ayaw lasan na. Sa kayo nila sumangko. Na, Ay, ano nakarakan ni na monta? May bakante naman na yan. nagkarangan ng barangay ito karamyo ha.
baka. Wah, direct pati lagi. Wah, kagagagagagag. Ala. Wah, biasa ba? Dari pagkakasaksi sa kasi ba? Kita. Aming kebugasin angin. Si Bangsa angin. Mapuno na siya. Dapat katatas. Mula hatuod. Ako magtudyo pa paunan. Ay, nabasin. Oh. No. Parati ah. Waduh, Pak. Naruh pa mati. Ya, antakin ang tahu. Jorin. Anak pasungod. No. Tiagaran. Perhatiin babae ng bayan na kita mabakbaka.